Oh, what's up mga Hitsuraan, mga Choy ug Chay? Welcome back to Hitsuraan Kulisaw Facebook page. Another day, another vlog. Ming sulod ito diri sa mall guys, no? Kay nakakita man ta og basketball court dito sa park nga gilaagan nato og magpalit ta og bola guys. But before ta mag-itsa-itsa dito sa basketball court guys, mamahaw sa ta og ato ang favorite nga ramen og rice. Syempre, di na mawala sa mga Pinoy guys. Alright, nandyan na naman si Jongboy. Sa jacket ko. Nilalamig ka Choy. Yes, po. Okay, naduol man ta sa airport guys. Normal running nga na imong labay nga mga airplane dere guys. Lain sa kayo kung pambot mo yung mga dere. Og nangatang na demig bus guys. Ani nga video kay mo sakay mi og bus padong sa amuang destinasyon. Okay, wala naman tay singot-singot guys. So magbaklay-baklay sa tagamay para exercise paugnat sa dugo og paugnat sa kusog. Ni Japon. Kanina nga barbershop guys, no? Mao ni sikat nga barbershop dani nga area og diri ta nagpakorte last time pero walang taka video. Og mao ni gikorte sa ako ang barber guys. Maka-chicks daw og daghan ang ani ang imong topi. Nice! Asa naman tong bus? Ay ano kadugay ba ni abot? Pero joke ra, naagid sila time schedule di guys. Ang bus diri guys dili gyud man late. Kung unsa time nga naka-schedule sumao jud na ilahang ginasunod. Manaay pasahero wala naagid na bus ana nga time. Og after a few minutes guys, niabot na ang among gipaabot og mao ni nga bus ang among sakyan guys. So tara, manakay na ta. Let's go. Og thank God na abot na gid mi sa amo ang laagan guys. Mao din ni ang park nga among laagan. Dako kani siya nga park guys og pwede mo mag-jogging diri. Og mao ni akong gingon guys nga basketball court diri. Og ito yon ni guys nga 8 feet ra man siguro ni or 9 feet kaya ang mga mag-itsa-itsa diri mga bata. So kaya kanina ko i-dunk dani guys. So maski wa tay practice guys na man putay layat. So testingan na to og layat ha. Mao ni ang akong dunk diri guys. So Hitsuraan Kulisaw number 55 dribbling with the ball. Oy ni-appear ang bolo kalit. Oy nagsayo-sayo murag wati na putlan o gidunk. Kabuang napilit ang bola sa ring. Pakero! Unsa magisakto nga AI prompt ibutang ni guys no para ma-perfect na to og generate og video. Og wala man tay bola guys. So naka-decide ko nga mo palit og bola para makaitsa-itsa ta dito sa basketball court. Giyahak kapalit to naman sad ta. May gani kay nagpiyong ko naglakaw ani guys. Og mao ni atong napilian nga bulag guys. So medyo mahal-mahal siya guys. Kawa may laing barato guys. Mao ra man ni. So tara, let's go. Okay, wala man tayo video guys. So picture lang sa. O kung niabot na kaani nga part nga video guys, ayaw kalimot o comment, like, and share sa Hitsuraan Kulisaw Facebook page. O pwede po ka mo-subscribe sa akong YouTube channel o uban pang mga social media account. O gatang yang ubang pang sumpay ni atong sugilanon. Hitsuraan Kulisaw goes to Japan vlog series.